Hello guys, manihapon na dahil ni. Kaya nga akong bisita, managriban na. Nice na kay buhok. Ay, gipaduol gini lang kanuna ko guys, kay kabalo sila dakay ko pa. Mahurot gini ang mong Joshua. Hulog pa lang daan. Hi. Nauna ako guys. Party na yung apuhan eh. Nice na kami vlog ba? Hey guys. Ayun na. Mga unta. Nauna to niya. Share. Makakita. Live. Hi. Mga unta guys. Nibisita ni sa sikat na vlogger dito. Sikat nga wala pa kasildo. Sikat na vlogger. Abo nga dyan nga. May sikat niya. Kano siya? Wow, Jud. Tanaw. Lahi ka sa pano. Natag na yung makapansin nga rami apo sa doob. Baba sa doob. Kaya pa Jud. Oh, gwapo yun. Ay, mo na inakan. Okay na, mga anata. Nasa freezer. Hapon. Sumora dia itu guys. Ada ang mukao na sadgo. Ato na ni stop atong video. Kaya medyo gutom naman guys. Bye.